Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. I'm Dan. Muna na kong likaw ni mo, James, ha? Amping, Daddy. Oh, nalimot man rin ko sa akong clutch bag, ha? Sa among lawak ni Danny. Ako nang kuhaon. Musa ka na kong balik. Aron magkapananghid na usab ni Daniela. Nga mo adto na ko sa opisina. Ako na lang, Daddy. No, ako na. Oh, God. Unsaon ko sa pagsulti si Daddy sa tinuod kong kipati. Ngadto ni Daniela. Kung akong nakita, nga malipayon siya uban ini. Unsaon man. Quiet. Lain kay pamation. Imong giduot ang akong samad. O ya, dali ko na mo pahimuon og kasaba. Lain kay pamation. Mura kag giganahan. Unsa? Nangapuan na sab siya. Now it's confirmed. Crush pagyapon ko nimo. Oh. Diba? Aray! Aray, kasakit sa kong buko-buko. Kitokmod ko niya. Hi. Hi. Good morning, baby. Nagmatay ka na di ay? Bago lang yun. Liar. Wala ka nag-open sa opisina. O di nga kitokmod ko niya. Gusto ko lang balik, kaya nalimtan ko din hingay kong clutch bag. It's right there. Sa Pika side table, ha? Ako nang kuhaon, ha, baby? Ako na. Ako na. Hi. Kini? Di ana. Ka-cute ka din. Thank you. Bisag gisigahan pa ko na sa iyang mata. Salamat kayo, ha? You're welcome. I'm going na. Come, Barug. Give me a hug and a kiss. Jaime. Ngayon kitukmod ko nimo. Mas gusto kong mupatong nimo ug muhawak sa dili pag kumulakaw. Shit. Nimo, Daniela. Makasaksi na inon ko iniro ng porn. Jaime, gusto na. Shit. Ayaw kong pugni. Musamot ka manggigil ko. Jaime, ayaw. Unsa yung gibuhat ni Danny? Shit. Samad ang imong buktong. Ang samad ba ya? I want you. I want you, Daniela. Jaime, unsa mo buhaton? Makigduha ni mo sa dili pa mo ato sa trabaho. Pang-energize. Unsa? Jaime, please. Please, papahuwayaw na ako. Ang imong cellphone. Mitingog ang imong cellphone. Pasagdi ka na. Tingalig importante ang maong tawag. Shit. I almost forgot. Shit. Hello? Oh, shit. Okay. I'm coming.
Pag-una sa meeting place, okay? I'll see you there. Oh, shit. Nalimot ko nga may meeting man ay tuod ko. Animal, lami naman kay God, lami na kayo ka. Oh, I have to go, huh? See you later. Ang akong tugon ay huwag kalimot, ha? Okay. Amping. Shit. Shit. I knew it. Si Daddy ang nagbuhat niya ng tangsamad. Pinaakad nga na siyang paa. Enzo, Unsay Anso? Okay ra ka? Yung nga gibuhat sa kong aman diyan mo? mo ka nilabot pa, anak. Unsay wa? Niya ka sa mo panimay. Nga ang imong amahan ang nanag-iya. Kanon sa mayang buhaton, wa kay mahimo. Kay niya ka magpuyo ubos ang landong. Unsa? O gusto pa. Gusto kang gibuhat sa imong amahan. Unsa? Nabuang ka? Masukista ka? Ganan ka pasakitan? Bamtog ra? Nagisakitan ka kaayo base sa imong reaksyon ganina? Siyempre, kay naama ka nga napaminaw. You mean? You were acting? Yes, Oliver. Unsa? Kay kung wa pa lang ko magkunahon na nga naa ka nga magpaminaw sa among buhaton, dili ko balibaran ng imong amahan. Your dad is a better fucker kay kanimo. Di ay. Mas maayo ang akong amahan. Di ribit. No! Let me go! Oliver, isa ba? Buhi ko! Buhi ko, isa ba? Ayaw! Tuod na ko nimo. Nga mas maayo pa ko kaysa akong amahan sa kama. Gihinay ka lang ka sa una tungod kay birhin ka pa. Kung nasayod pa lang da ko, maganahan da ka rough sex. Di ka hinahinaya. Oliver, sa babuhi ko! Buhi ko! Kuya! Masa ka na magibuhat? Unsa sa imong tanaw? Pagi ako. Baby, are you okay? I'm okay. No, you're not. Nabati ko pang imong singgit diyang natungod ko ining lawak ni Daddy. Oh, nagisi ang imong sinina. Wait, babe, wait. James, kawas na. Mag-ilis na ko. May dagang kang bunog ug mga samang nga pinakan. Wa, Rani. It's Daddy. Agod sa imong buhaton karon nga nakita ni nimo. May mahimo ka ba batok sa imong amahan, James? Danny, O husto ka. Siya ini. Binuhatan kini sa imong amahan. Karon ang pangutana. Makaluwas ka ba na ako gikan sa kabangis sa imong amahan? Daniela. Oh. Bigakos ka na ako. Tabangi ko. Gikapoy na kayo ko, James. At agi nagkatapusan ng ako mga pag-antos, James. Please, ipalayo na ko gikan din eh. Luwas ako gikan sa kabagay sa imong amahan. Ipalayo na ko din eh. I don't care kung nasa ko ni mo dana. Bisan magkamag pa ko sa kalisod. Basta mapalayo lang ko ni mo gikan din eh. James, help me. Help me get out of here. Danny. James. I'm sorry. James. Dili ko makahimo sa pagsupak ni Daddy. Dili ka mahimong ipalayo. Gikan ka niya. Imo na ko pasagdan gikan sa kabagay sa imong amahan. Dabi ko magmahal ko ni mo isip imong suod nga higala. Mahal ta ka. Pero, Dili ka makasupak niya, mao ba? Danny, You disappoint me, James. You simply disappoint me. Dabi kong lahi kanila. Pero wa kay kalainan nila. Pamilya ginay mo. Manigsama mong kolor. Gawas! Gawas!
And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!